Hello, hello. Good morning, amigos, amigas. Welcome to Hindang. Ayan, nata sa Hindang og akong giapas ang akong mga bata kay naglaag na adire. Ang akong kamagulangan. Nara, nakitaan ra gid nako siya. Dugay mi pinangita. Kay namisita siya dinhi. Nasa bisita oh. Namisita di ay siya. Modayon da ita sa nadeta sa palasyo ni Ma'am Roti, Ma'am Ruth. Palasyo ni Ma'am Ruth. Diri sa Hindang, o di ba? Og nara iyang gipamisitaan. Oh, mo ni iyang gipamisitaan. That's why naglaag og akong gipangita. So, nag-asawa na dahil ni siya. Siya kani. Nag-asawa na siya. O kani ang iyang asawa. Nara, iya asawa o. Iya asawa, sipat kayo. Suko kay siya. O ang ilang mga anak. Atong pangitaon. O ang ilang mga anak na ara. Ayan. Ang mga kaanakan. The babies say hi. Nag-hi na sa mga kaanakan diri o naglinya ang mga bata. Another napag yun. Musulod ta karon. Naa didto karon atong pangitaon. Ang ilang isa ka anak naa diri nagpa-aircon. Ug atong sudlon ha. Hi. Hi naraang. Narito, nasa laag ang ilang igsuon. Nagilak sila. Tungod kay naara siya sa daplin, nagtago. Pero big smile. Ang tinuod gid ana nga tag-iya, ilang inahana ara. Porting ka pa. Bye amigos, amigas. See you next time. God bless.